maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. Mayong gabi, mayong pakiguban ug welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Alaygon ng Dios nga mga padayon magpanalangin sa atong panaguban. Din padayon siyang magatudlo ug magagiya, magapahinumdom sa matagusa sa angay natong makatunan sa atong pag-alagad kaniya. Sa atong pagsugod mga igsuon, akong gihangyo matagusa sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios, mag-ambota. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nagbantay, nagtagbog nagatiman sa tanan nga misalig midangop kanimo. Nagpasalamat kami Amahan sa walay hunong nimong paggiya sa matagusa sa among kinabuhi. Di nimo kami gidasi, gilig-on sa pagpaduol, pagdangop kanimo sa tanang higayon. Amo kang ipasalamatan sa kadaugang kalampusan sa mga halad nga alang kanimo, mga pagdaig nga alang kanimo Amahan. Amo kang ipasalamatan sa imong pagdawat sa kinatibuk-ang mga pagdaig, pagpasalamat niining adlaw nga imong gihatag sa matag-usa aron kami makasimba kanimo. Bless Ginoo ang among panaguban niini mong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dinanduna na usab kami makatunan, din makadasig makalig-on na usab sa among pagtuo pag-alagad kanimo. I declare blessing sa matag-usa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Maayong pagiguban ni Genevieve Jean, ni Laida Panday Saling. Maayong gabi, happy Sunday. O ni Mark Andales Cayetano. Maayong gabi, Kuya Pastor. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Evelyn Serapin. Bless Sunday Pastor. Maayong gabi ni Samuel Hilos o maayong pagpaminaw ni Emeline Valiser Mahusay. Si Jimmer Joy Bardin Alberdin Operio. Hi Pastor, maayong gabi. Salamat sa Ginoo. Laing kahibalo na sa among makatunan. Pinaagi sa imuha Pastor, watching from Riyadh. Request song Pastor, tumawag ka. Salamat sa maayo Pastor, maayong gabi sa tanan natong mga igsuon sa Ginoo. Siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong imayaw, pagsayaw, pagkapat sa iyong gamot. Sulit nga to sa langit, lumiyaw sa walang kaulaw, tukso kauban ni Kristo. Mayong pakiguban ni GR Gumansag. Maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo nga makadungog na pud ko sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa kagabion nga ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Tungod kay maayo siya sa atong kinabuhi ug sa atong igsuon nga nanukat sa Buanga del Norte. Maayo nga pakiguban. Si Jeanbert Ginny, maayo nga pakiguban. Og Leonie
Kanyo, Parinasan. Maayong gabi, hello pastor, maayong gabi ug sa tanan na minaw sa imong programa. Salamat sa lain na pod nga pulong sa Ginoo nga among mabati karon. Aron kita mamaluwas, si Jesus nang makaluwas. Mayong pakiguban ni Prima Tulabing Silvano, pastor, ayong gabi. Salamat sa Ginoo naka-live ka. Pastor, balik naman ko sa Manila sa Binondo. Dalaygon ang Ginoo, manalipod ka natong tanan. Ampingan mo sa Ginoo ug ang Dios mag-uban sa inyong pagbiyahe. Si Eileen Garcis, hello pastor, evening shout out ka Gayan de Oro. Request og awit mga igsoon na nagbalik na gikan ni Ginbert Ginny Mamites. Awit magalangit mga igsoon, tumawag ka atong Tagalog pagtagad diri sa atong programa. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Si Balot Noipi Kaniete, maayong gabi og si J. Makigdong from Toril, Davao. Sister Bibian, maayong gabi og si Arlene, good evening ninyo diha. Si Diana Maritilin, hello pastor, good evening. Pa-prayer request ko pastor nga ayuhon sa Ginoo akong sakit sa ulo, hilan tanon. Ato ana nga dadon sa mga pag-ampo nga ang Dios magkaayo. Si Jerams Aquino, hi pastor, maayong gabi, watching from Fast Cargo, Cagayan de Oro. Amping mo sa biyahe o amping mo sa inyong pagtrabaho. Sister Teresa Liz, good evening pastor Gideon. Nagsimba jud mi sa akong bana sa Bulacau og si Pastor Robin ang pastor nindot og kanunay jud magsimba inuod gyud. Mao gyud nay atong batasanon, mao nay ato ang anaron ang pagsimba kay sa panahon nga moadto na tas gingharian sa Ginoo, diin wala nay katapusan didto, wa nay laing trabaho ang pagsimba ra kaniya. Si Maraginot Paris Nasan, maayong gabi og ni Sister Josephine Vicente. Good evening Pastor Wasing, God bless you and your family. Kumusta mo Sister Josephine? Si Cordapia Piuna, good evening. Matod pa mingaw nako sa imuhang pulong, request kong song Dalang Panay. Sa oras nan tayo sa kanan, kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, sa Mayong pakiguban ni Samuel Salapi, maayong gabi pastor, happy Sunday. Pastor request tawag sa pagkabalaan. Salamat pastor, watching from Bye Leti. kaibigan, ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, nagtitibay si Jesucristo. Sabi ng Panginoon, Mayong pakiguban ni Shirley Tumaudos, hello Pastor Gideon Candelario. Mayong gabi og sa tanan, praise God sa imong kinabuhi pastor. Si Chari Artiaga, mayong gabi pastor, pa-shout out sa ako ang bana nga si Junior og sa ako ang size ka anak nga naghikay matod pa naghikay sa paminaw, samtang naminaw sa imong live. Please request song Still Bisaya. Isalamat kaayo og nahinay lang para nindot ang pagluto sa inyo hanga pa ni hapon. Si Brother Bong Gigiano, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan nga mga kaigsuonan diha sa Ginoo. Naminaw karon sa imong programa, request og song Labaw sa Tanang Butang.
Mayong nga pagpaminaw, mayong gabi ni Sister Bernadette Alsola, mayong gabi pastor og sa imong pamilya ug sa tanang viewers. Salamat sa Ginoo nakasimbag gyud ko ganina pastor. Gaan ang pamati request kog awit makalangit imong gumi. Wow, no. Salamat kaayo sa Ginoo nga nakasimbag gyud ka sis. Si Laida Mersa, maayo nga pagiguban ni Isadora Patagan og ni si Rochelle Gabas Singgit og ni Bibian. Aduna ko'y paampuan pastor amo igsuon maayo sa iyang sakit. Iyan wala ni kwarta para hospital. Ang importante do na tay Ginoo, salig lang og tuuhi nga ang Dios muayo sa imuhang igsuon. Si Bing Dandan, maayo nga pagpaminaw. Si R.L. Layo Tumandan, maayong gabi nimo diha pastor request ko Song Lilim. Si Jelvi Valenti, maayong gabi ug maayong pagiguban. Request kay bisan asa ko mo adto. Dunay mga request na dili na gyud ako mapatukar. Doon na pa'y tulog ka mga awit nga ato ang andam diri. Awit makalangit mga kaigsunan, anak balik na. Si James Aguban, maayong gabi gikas Cagayan de Oro. Og si Tata Abdul Abdullah. Balik na Good PM, play this song Ikaw ang Kusog. Sister Teresa, pastor gipangumusta ka ni Pastor Ruben ug matod niya wala mo magkita kanunay ka nahisgutan pastor. Matod niya wala na mo magkita. Wa na gyud. Taud-taud na gyud nga wa mi magkita. Si Charlie Tumabdos, mayong pagiguban. Si Maraginot Parinasan. Okay, mayong pagiguban ug mato pa kay buti mo. Si Johnny Bulhano, maayong gabi pastor from Kapangkalan City. Maayong pagiguban ni Milani Rolines, no? Salamat kaayo ikan sa Davao del Norte. Maayong pagiguban ni Jean May Tuniakaw, maayong gabi pastor, request kog awit makalangit gamhanan. Og si Divine Gamal, maayo nga pagiguban. Si Joe Locero, praise God, hallelujah. Maayong gabi pastor watching from Bayog, Zamboanga del Sur. Si Pabstil Manuel, maayong nga pagiguban. Ug maayong pagiguban sa atong igsuon Shalom nga nanuka diha Siargao. Akong gidasig matag usa sa pag-share sa atong nga programa, labi na sa inyo mga higalag kailang pamilya aron masayod sila sa mga pulong nga atong madunggan sa atong panangkutan. Si Mimain Rosagana po, hello pastor, good evening and blessed Sunday ug sa tanang viewers and listeners. Dalaygo ng buhing Dios ug ang Dios magpanalangin sa ato. Si Glenn Rungoy Agapo, maayong gabi. God bless from Manila, Paranaque. Si Jake Dinopol, maayong gabi pastor ug nagtan-aw mi sa imong live gikan diri sa Davao City. Maayong pagiguban ni Mila Malot Sodaria, maayong gabi ug maayong pagiguban. Balik na ing mga bukton ko, ayaw na pagduha-duha. Nagpakamatay ako, tumunugan ang kanimo. Kulang pa ba ang gibuhat ko? Kay dili ko buo nga malaglag ka. Sana balik na. Si Jocelyn Alboris, maayong gabi pastor watching from Trinidad, Dalaygo ng Ginoo. God bless, ang Dios mag-uban kaninyong tanan. Ay andam akong nawaton ka, anak balik na Ning mga bukton ko,
Mayo nga pagiguban ni Sister Joy Bayhon. Si Arlene Suyian na maayo nga pagiguban. Happy Sunday nimo pastor ug imo tibuok pamilya. Chariko karon sa hospital kay na-admit ako nanay. Samtang naminaw ako sa pulong pastor kantaha palihog kinikanan. Doon ako'y giandam diri nga duha ka kanta dalang panan og tawag sa pagkabalaan. Humani ini kantahon nako ang ginikanan ug moadto na ta sa pulong sa Ginoo. Ang ubang mga nag-request awit makalangit, ako ra nya nang tagaan og pagtagad human sa mga mensahe sa Dios. Tungod og alang kanimo. Sister Teresa Lins, Pastor Gideon, kaluoy sa Ginoo, nahaom radyod mi. Nahuman ragyod mi sa bautismo. Kami ako bana ni ato mi aging 17. Sa 17 adlaw nga Sabado, salamat jud nimo pastor nga nahuman rami og bautismo. Wow, no, salamat sa Ginoo. Balik na. Awit makalangit dalang panan ka, hadiri lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban, good evening pastor, uban amo family. Ug si Lornali Abaw, good evening pastor Gideon, salamat po makapamati na pod mi sa tanan na pulong ni Lord. Mayong pakiguban ni Rehaver ug sa tanan nga nakasunod na sa programa. Atong Dios nga gialagaran, matod pa ni David, wala siya magduka, wala siya matulog. Andam siya kanunay sa pagluwas. Andam siya kanunay sa pagtabang. Andam siya kanunay sa pagtubag. Sa mga taong matinud-anon nga nagkinabuhi sa iyang kabubuton. Kapan ang mga pag-ampo sa mga taong dautan, dili niya tagaag panahon, dili niya tagdon. Matod pa mga kigsonan sa usa ka mensahe diya sa balaang kasulatan nga nasayod kita na ang Dios dili maminaw sa pag-ampo sa taong makasasala.
Si Daryl Herolaga, maayong gabi Pastor Gideon, ug maayong gabi sa tanan. Happy Sunday sa tanan. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Watching from Argos sa Tubig, Sambuanga del Sol. Si Melvin, maayong gabi, maayong pakiguban. Salamat kayo sa inyong nga pag-share, ug ang Dios nakakita sa pagbuhat ninyo nini, ug ang Dios magkapalos ug magaganti, magpanalangin kaninyong tanan. Pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang dalampayan ko. Si Jake Dinupol, request kanta Pastor ning David. Salamat kayo. Doon na pa'y naghuwat mga kaigsuonan, lilim o steel, Bisaya. Kumananing dalangpanan ka, adto ta sa tawag sa pagkabalaan. Kuman sa tawag sa pagkabalaan, mo adto na ta sa gi-request nga awit ginikanan. Request, ikaw ang kusog. Awit magalangit, tawag sa pagkabalaan. Mayong nga pagiguban ni Christopher Rondin. Mayong gabi Pastor, og tamyaw sa akong asawa sa Malaysia, Pastor si Rini Ann Zamora Rondin, og si Pas Rosalyn Aquino. God bless you and your family, Pastor, watching here in Jordan. Mayong nga gabi, mayong nga pagpaminaw. Kumusta mo diha sa Jordan? Si March Inston, request kong song Labod. Og mayong nga pakiguban ni Jocelyn Albores. Pastor, mangutana ta ko nimo Pastor, ang akong bana nagsigira siya buhi og mga sunoy nga manok niya, wala na noon siya manari. Pastor, iya na lang ibaligya ang mga sunoy og naay mo palit. Pastor, mangutana lang ko og okay ra ba na Pastor? Kung sunoy para ihaw, para sa similya, para sa kanang karinderya, okay ra gyud kay mas dagko magyud og kanang kilo ang sunoy kaysa kanang mungaan. Mas dagko gyud og bugat ang sunoy, mo na nga okay ra gyud. Pero kung sunoy nga gibuhi para igtarare o kaha gikondisyon, dili siya maayo nga inegosyo o dili maayo nga kanang buhion sa natong mga Kristohanon. Pero kung magbuhi ka og manok, ilihawon kaha para sa kanang
doon na maigyoy ang gitinguhan niya. gustong mubuhi og sunoy kay mas bukat og timbang kaysa mga an. Unya mas naagyoy po'y mupalit basta kay sunoy. Wa na'y problema basta kay dili lang wala lang gibuhi para tari. Pero kung gibuhi para tari, dili na siya maayo. Si Banji Bagano, maayong gabi Pastor. Happy Sunday. Nindot ang pulong sa Ginoo Pastor. Musunod ka ang pulong mo kinabuhi ko. Request awit makalangit, awit sa gugma. Dunay nga nag-request og Esperanza, dunay nagwiting na dire Lelim og Steel. Si Eli Rose di Dapatilia, hello Pastor, maayong gabi, watching from Las Navas, Prosperidad, Agusan del Sol. Si Ima Rosalihos, good evening Pastor, watching from Iligan. O si Jocelyn Albores, salamat sa imong advice. Okay, akong kantahon mga kigsunan ang gi-request diri ginikanan. Alang sa tanang mga ginikanan, inahan ug amahan. Ikaw ginikana, bata mo tudluin, bata mo giyahi tudluin, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudluin, bata mo giyahi tudluin, pamatasan. Kabataan karon ang ayong monitoron, sa kachit kontrolon, sa modyol paan siron, ayaw gayot pasagdahi, ang cellphone mo taguin, kaugmao nila naas pagdumala, ikaw ginikana, bata mo tudluin, bata mo biyahe tudluin, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudluin, bata mo biyahe tudluin, pamatasan. Dabatan unan karon ang ayong iya, sa Bible tudluan, aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdahi, sa email paundangan, aron makatarong pag-eskwela kaginikana, bata mo tudluin,
bata mo biyahe tudloe pamatasan. Ikaw kinikanan, angay magmainapoon, bulong sa Dios tipigan, kay wakas Pinoy anan. Ikaw magmainang pingo, kay ikaw ilang panaginan. Kung buhaton mo kini, ikaw mapulahan, ikaw ginikanan. Bata mo tudloe, bata mo biyahe tudloe pamatasan. Kitang mga ginikanan, mga igsuon, responsibilidad yun nato ang pagtudlo sa mga kabataan. Ato silang tudloan sa mga pulong gikan sa kaitasan. Kay kun ato silang tudloan, ingon si Haring Solomon, dili gayud na nila kalimtan. Ang pinakadako nga ikatabang sa ginikanan ug ang pinaka bililohon nga ikabilin sa mga ginikanan sa ilang mga kanakan, mao ang mga pagpakaton sa mensahe nga gikan sa amahan. Sakit ko, kailan mo'y di mababa. Wala na'y makalabaw mga kaigsuonan sa pulong sa Dios nga maoy angay itudlo sa ginikanan, sa inahan, sa amahan, nga mao gyoy dapat itudlo gikinahanglan ibilin sa mga kabataan. Ang pulong sa Dios muhatod ngadto kanila sa kinabuhing madaugon, kinabuhing mauswagon. Ang pulong sa Dios mudala kanila sa kinabuhi nga madagayaon, sa kinabuhi nga layo sa kadautan, duol sa panalangin sa amahan. Wala na'y lain pang makalabaw o wala na'y lain pang makatupong sa mga pulong sa Dios nga maoy angay itudlo sa inahan, sa amahan, sa mga kabataan. Ako kamong gidasig, kamong kitang mga ginikanan, apil ko, responsibilidad nato ang paggiya, pagpangulo, pagpanguna sa mga kabataan sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Pagbasa sa Biblia, sa pagpamalandong sa mensahe sa Dios. Ako kamong dasig ug ako kamong pahinumduman nga labaw sa tanan itang mga ginikanan, wala nay lain pang makalabaw sa pulong sa Dios nga mao'y atong itudlog ibilin sa atong mga kanakan. Ako kamong gihangyo nga ang inyong mga anak panguluhi sa pagbasag Biblia. Akong kalipay mga kaigsuonan nga before ko naghisgot niini, ako ang asawa, nag-lead sa ako ang mga anak, sa among mga anak sa pagbasag Biblia. Dunay tayo mga kaigsuonan nga magwali ko diri, sila sa dito sa likod sa recording studio, kay likod ani amo mang kwarto, amo mang tuluganan. Magbasa sila sa pulong sa Dios. Doon na sila'y mensahe o doon na sila'y mga bersikulo. Ug ang bersikulo nga ilahang nakatunan, gipasabot usab sa ako ang asawa nga maoy ilang inahan. Kay wala na'y makalabaw ug makatupong pa sa pulong sa Dios nga maoy pinaka-importante nga angay natong ibilin sa atong mga kanakan. Maayong gabi no sa tanan, maayong nga pagpaminaw ni RC Matundo o ni MG Siang
Maayong gabi ni Alfredo Marmar ug si Lornali Abaw. Maayong gabi, maayong pagiguban. Happy watching ug ang Dios magpanalangin sa inyong pag-share ni ining ato ang programa. Wadto na ta mga igsoon sa pulong sa Dios. Kadiin ato kining padayon ang pag-series sa pagpamalandong sa tanang mga mensahe bersikulo kapitulo sa tibuok buhat, sa tibuok libro sa buhat nga gisulat ni Lucas ug ni Pablo. Ako kamong giidasig sa abli sa inyong Biblia diha sa buhat 21 versikulo 1 hangtod sa versikulo 16. Ako ning basahon mga kaigsuonan, ug kung unsa may mga pangutana usab ug unsa may inyohang mga mensahe nga inyohang nabatunan na angko na dawat sa inyong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Salamat kayo nga inyo ning i-share ug inyo ning ipaambit diri sa atong programa. Dalaygon ang Dios nga magadasig kanimo sa pagpaabot ni ining mga pulong nga imong napamalandungan o kaha mga pangutana diha sa mga mensahe sa Dios. Kay maunay pinakaimportante kung naa kay mga gusto pang mahibaw-an, makatunan, gustong matinawan, makasiguro, mas maayo ipangutana diri sa atong programa aron atong matagaag pagtagad. Buhat kapitulo 21 bersikulo 1. Na namilit kami kanila og unya migikan. Midiritso kami glawig paingon sa Kos sa pagsunod nga adlaw miabot kami sa Rodas ug gikan didto mipadayon kami sa Patara. Didto may sakayan nga moadto sa Phoenicia busa nanakay kami. Sa didto na kami sa dapit diin nakita namo ang Sipre. Milawig kami sa habagatan niini paingon sa Saria. Mikawas kami sa Tiro diin midunggo ang sakayan aron pagdiskarga. Sa nakit-an na namo ang mga magtutuo, didto nagpabilin kami uban kanila. Sulod sa usa ka semana pinaagi sa gahom sa Espiritu, gisultihan nila si Pablo sa didto sa dili pag-adto sa Jerusalem. Sa natapos na ang panahon sa among pagpakig-uban kanila, mipadayon kami sa among panaw, silang tanan uban sa ilang asawa ug mga anak nanguyog kanamo ngadto sa gawas sa syudad. Og didto sa baybayo ng luhod kaming tanan og nagampo. Unya nanamilit kami sa usag-usa og misakay sa sakayan samtang sila na mauli. Mipadayon kami sa among panaw gikan sa Tiro ngadto sa Tulimaida. Didto gihimamat namo ang mga kaigsuonan og nagpabilin kami uban kanila sulod sa usa ka adlaw. Sa pagkasunod adlaw migikan kami sa miabot sa Caesarea. Miadto kami sa balay ni Felipe nga usa ka ebanghelista ug didto kami miabot si Felipe usa sa 7 ka tawo nga gipili didto sa Jerusalem. Siya may 4 kadalagang anak nga nagsangyaw sa mensahe sa Dios. Samtang didto kami sulod sa pipila ka adlaw, miabot gikan sa Judea ang usa ka propeta nga si Agapo. Miduol siya kanamo o gikuha niya ang bakos ni Pablo unya gigapos niya sa bakos ang iyang tiil og kamot og miingon, mao kini ang gisulti sa Espiritu Santo. Ang tag-iya ni ining bakusa gapuson sa mga Hudeo. Sa Jerusalem, sa ingon ni ining paagiha, itugyan nila siya ngadto sa mga dili Hudeo. Sa among pagkadungog niini kami ug ang uban nga didto mihangyo kang Pablo nga dili na lang siya moadto sa Jerusalem. Apan mintubag siya nganong naghilak man kamo ug naghatag kanako kaguol. Andam akong mabilanggo ug bisan patyon pa ako dito sa Jerusalem tungod og alang sa Ginoo nga si Jesus. Dili gayud namo siya kapugngan busa
miundang kami sa pagpugong kaniya ug miingon matuman ang pagbuot sa Ginoo. Human niini giandam namo ang among mga butang ug migikan kami paingon sa Jerusalem. May pipilya ka mga tinun-an sa Cesarea nga nanguban kanamo ug ila kaming gihatod ngadto sa balay ni Imnason nga maoy among abutan. Si Imnason taga Sipre ug siya usa sa unang mga magtotoo sa Ginoo ni atong dapita. Ang Dios magpanalangin mga igsoon sa matag usa. Kung ikaw ug ako sumusunod ta ni Kristo, sama kita dapat sa kahimtang ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo nagsulti diha sa unang Korinto kapitulo 11:1, sunod mo nako, ingon nga ako nagsunod ni Kristo. Mga igsoon din gipakita nga ang tinud-anay nga tao nga walay laing gitinguha mao ang pagsunod sa atong Ginoong Hesus. Nga walay laing gitinguha mao ang pagtuman o pagbuhat sa kabuton sa Dios. Anda mo dawat sa tanan. Dinhi giklaro mga igsoon nga si Apostol Pablo usa ka tawo nga gawas nun kaniadto. Gawas nun siya sa pagpanakop og mga tao. Gawas nun siya sa pagpanglutos og pagdakop og panamas-tamas sa mga nagtuo sa Ginoong Hesus. Apan sa diha mga kaigsuonan, gidawat niya ang mensahe ni Jesus. Gituuhan niya ang mga pulong ni Jesus. Nahimo siyang ulipon sa mga plano o pagtulunan sa Ginoo. Diha giklaro mga igsuon nga si Apostol Pablo, wala siya mahingawa, ni wala siya mabalaka sa iyang kaugalingon. Ang importante matuman niya ang unsa may tawag sa Dios kaniya. Ang pinakadakong tema mga igsuon sa atong gibasa mao ang mga alantoson ni Apostol Pablo, mga pag-antos nga diin siya paingon, diin siya didto mo padulong. Mao ni pinaka-challenge sa kinabuhi sa Kristohanon nga kabalo ka nga kung moadto ka anang lugara, mag-antos ka. Dili sayon tanduon og dili sayon mga kaigsuonan ang sitwasyon ni Apostol Pablo. Kaysa wala pa siya mubalik mga igso, mubalik dito sa Jerusalem, kahibalo na siya nga kung mubalik og moadto siya sa Jerusalem, bilangguon siya. Og itugyan siya sa mga dili Hodeo, itugyan siya sa mga Hintil. Og tungod sa minsay sa usa ka propeta nga si Agapo, si Apostol Pablo mga kaigsuonan, wala gyud siya mabalaka. Mas nahingawag na balaka pa ang mga magtutuo nga nakadungog sa maong mensahe, ug tungod niini mihangyo sila nga dili na lang moadto si Pablo sa Jerusalem. Apan si Pablo mingklaro nga kung dili siya moadto, mapakyas siya sa iyang tinguha sa pagsunod ni Kristo. Ikaw ug ako, nasayod ta nga dili sayon, dili haruhay ang pagtalikod sa kaugalingon. Ang pagtalikod, ang pagdumili sa atong kaugalingon. Ang pagpasan og cross sa tanang adlaw ug labaw sa tanan ang pagsunod ni Jesus. Apan tungod mga igsuon dunay dakong plano ang Dios. Apan tungod kay dunay dako kaayo nga plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan kung dili sayon,
ikaw ug ako mi desisyon ta nga moalagad ug moalagad samtang buhi pa. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi ug sa atong kinabuhi. Hinumduman nato mga igsuon ang Kristohanon nga kinabuhi dili sayon. Daghan kang masinatian. Daghan kang mga maagian. Sa gipakita ni Hesus sa iyang mga minsay sa iyang wali diha sa Mateo Kapitulo 5 mga igsuon, ang tinuod nga Kristohanon makasinati og mga alantoson. Sa gipadayag ni Jesus sa iyahang mga mensahe sa mga tao nga mosunod kaniya, kinahanglan did-an niya ang iyang kaugalingon, did-an sa tao nga gustong mosunod sa Ginoo ang iyang kaugalingon. Ug mao nay requirements aron ikaw ug ako dawaton sa gingharian sa Ginoo. Kinahanglan did-an nato tong kaugalingon. Dili sayon mga kaigsuonan nga moadto ta sa usa ka dapit nga paingon ta sa kalisdanan, paingon ta sa makaingon ta mga igsuon sa mga pag-antos. Apan tungod kay dunay dakong plano ang Dios sa mga taong mag-antos, sa tanang mga tao, mga kaigsuonan, nga anda mo sakripisyo. Dalaygon ang Dios nga gitabangan ta sa pagdesisyon, sa pagpili nga kinahanglan gyud tang mag-antos. Kanang pagpasan sa cross, kinahanglan tang moantos. Unsa may mga gikinahanglan aron makaantos ta, aron sa ingon makalahutay, makalabang ta hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus. Una sa tanan, aron makaantos ta, kinahanglan kining atong kinabuhi. Ang tanan nga ni anato, atong ibutang sa tong nauna kasing-kasing, wala ni bili. Gawas lamang sa Ginoo. Kinahanglan wala tay laing gisaligan. Wala tay laing gipakadiyos. Wala tay laing dalangpanan. Masalapig bulawan, mga kabtangan sa kalibutan. Kanang tanan dili angay saligan. Wala nay bili tanan. Munang naay kanta mga kaigsunan, wala nay bili ning kinabuhi. Kay kining atong kinabuhi, mga kaigsuonan, kining atong lawas, kining atong tibok pagkatao, muatubang ni sukmanan. Dunay mga mensahe mga kaigsuonan nga gusto sa Dios nga atong masabtan. Sa mga mensahe nga gisulat diha sa balaang kasulatan sa mga biyahe ni Apostol Pablo diha sa Kapitulo 21. Ang gusto sa Ginoo nga atong masabtan nga mga mensahe nga angay natong tuuhag dawaton nga sa atong pagkinabuhi ug pagpuyo sa kalibutan moagi gyud tag kasakitan. Naagyud tay mga antusonon ug dili maayo mga kaigsuonan nga mag-antos ta tungod sa sala. Kay ikaw ug ako gitagaan nagkagawasan sa sala. Dili maayo mga kaigsuonan nga usa ka Kristohanon mag-antos tungod sa iyahang mga sala. Kay kita giluwas na ta sa atong Ginoo sa sala.
Kung naamay mga Kristohanon nga nag-antos, dili tungod sa sala, kundili sa tawag sa Dios. Bulahan ang tao nga nag-antos tungod kay nagkinabuhi siyang Kristohanon. Ang pag-antos nga gisgutan diha dili tungod sa mga panginahanglanon sa lawas, sama sa pagkaon, sama sa mainom o biste, kay ang tanan gisaad sa Dios nga makahimo siya sa pag-provide. Dili ta angay mabalaka. Kay ang Dios miingon, diha kang Kristo Jesus, ning saad siya nga ikaw ug ako bahin sa mga panghinanlanon sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Kanunay tang tagbuon niya. Lamang dunay pamaagi aron ang tanan nga gikinahanglan nato sa atong pag-alagad sa Ginoo dili gayud mapakyas. Dunay tagsa-tagsa ka mga pamaagi ang mga butang nga gisaad sa Dios. Ang mga antusuno nato nga mga tinun-an kang Kristo mao ang mga maagian nato sa atong pag-alagad sa Dios. Unsa may maagian nato? Butang-butangan ka. Ayaw gayud kalimot. Butang-butangan ka, pasanginlan ka, lutuson ka, daog-daogon ka, biay-biayon ka. Og ang mubuhat ni ini posibilidad imong pamilya, imong kaila, imong higala, o kaha, mga tao nga duol kaayo sa imuha. Panhinumdumi, tanang mga tao sa imong palibot, dili maoy tinuod nimong kontra. Kay ang tinuod na tong kontra, espirituhanong bahin ra. Ikaw ug ako nakig-away ta, dili sa dugo ug sa unod. Nakig-away ta sa espirituhanong bahin. Aron magmadaugon ta mga kaigsuonan, kinahanglan do na gyud tay saktong hinigiban. Mudaog gyud ta sa pagsunod kang Kristo ug pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Sa mga tinun-an nga kauban ni Apostol Pablo, dunay mga mibati og kaluoy, kahadlok para kang Pablo. O gusto nila nga dili mahitabo ang unsa may mga mensahe nga masinatian gyud ni Pablo. Kay dili sayon mga kaigsuonan nga ang tao nga nag-alagad kanila, nagtudlo kanila, naghago kanila, sila mismo makabati nga maunay dangatan. Di ba maguol mga igsuon, sigurado mga igsuon kung nahigugma ka sa imong magtutudlo sa imong pastor, maguol ka. Nga makadungog nga imong pastor gidaog-daog, imong pastor gipasanginlan, imong pastor imong magawagwali, ibutang-butangan, maguol ka. Ang tinuod nga nahigugma sa Dios, dunay kahingawa sa mga magtutudlo nga gisugo sa Dios. Gipugnan nila si Pablo nga dili na lang moadto sa Jerusalem kay nakit-an man nila ug nadunggan nila ang mahitabo sa iyang pag-adto. Apan si Pablo, mga kaigsuonan, nga nakadungog sa mga mensahe sa Dios, wala gyud siya mga igsuon mobalibad ni moatras. Siya mga igsuon dunay kadasig, dunay say kasing-kasing mga kaigsuonan nga modawat. Mauni pinaka challenge sa kinabuhi natong mga magtutuo ug mga tinunan kang Kristo. Kinahanglan sa atong pagkakristohanon kaantigot ang modawat nga maog yunay masinatian,
Mauni atong maagian. Kung kabubuton sa Dios mga kaigsuonan, dili ta angay mahadlok, dili ta angay mabalaka. Kay ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi, makaila ta pag-ayo niya. Dili ta kaila sa Dios, kung dili ta makasinati og mga pagsulay. Mailhan nato atong kaugalingon, taliwala sa mga pagsulay. Mailhan nato nga kita tinuod yun ang tinunan ni Jesus. Tinuod yun ang Kristohanon kung naatas mga pagsulay. Kung naabatay na katunan, sama sa usa ka estudyante, makatugad lamang siya nga tinuod siyang estudyante kung makapasar siya sa exam. Apan kung dili siya kapasar sa exam, pagpamatuod nga di pa siya mo pasa sa pagka-estudyante. Ang exam sa magtotoo, natong mga Kristohanon, mga pagsulay. Kay diha ta makakaton, diha ta makatugad sa atong Dios, diha ta makaila nga ang atong gialagaran gamahanan. Muna ni angon si Apostol Pablo mga kaigsuonan nga kinahanglan matuman gayod. Miingon siya nganong naghilak man kamo, naghatag kanako kaguol, andam akong mabilanggo, bisan pagpatyon pa ako didto sa Jerusalem tungod og alang sa Ginoo nga si Jesus. Mga igsuon, kung sa atong pag-alagad sa imong pagkakristohanon, sa imong pagkatinunan, naa ka karon sa kalisod, naa man karon sa mga pagsulay, gibutang-butangan maka, gipakawalay bilimang ka sa imong pamilya, wala man ka pansina sa imuhang isigkataw o isig sa imong kamagtotoo, o kawala man katagda, ayaw na tutuki. Kay mas mabugatan ka kung imo nang tutukan. Dawata nga maagian gayod nimo na. Dawata nga masinatian gayod nimo na sa imong pagkakristohanon, kay diha nimo matugad nga ikaw tinun-an gyud ni Kristo sa panahon nga makasinati ka apan pabilin kang nagmapaubsanon, mapailubon. Kay ang tao nga magpabilin, mapaubsanon, mapailubon, siya nga tao nga makahimo og ampo sa Dios alang sa mga tao nga naglutos og nagbugal-bugal kaniya. Panang tao nga dili mapaubsanon, dili mapailubon, lahi na kayog inampuan kung pananglitang mo ampo masamahan. Tinuod na. Pero kung ang tao naas pagpaubos, naay pagpailob sa tanang panahon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo, ang inampuan, sama gayud kang Kristo, sama kang Esteban. Mga taong puno sa balang espiritu, dili puno sa kalibutan, o sa kaugalingon. Mga igsoon si Esteban maingon, amahan, pasayloa sila. Kay wala sila masayo sa ilang gibuhat. Kung ibuhatan ka, pailob lang, paubos lang, uban ang paglikay. Sama sa gipakita ni Jesus, nga samtang nagsangyaw siya, samtang nga naghimo sa mga milagro, samtang nagtabang o nagluwas siya, padayon siyang gilutos. Bisan sa tanang mga maayong nahimo sa atong Ginoong Hesus, nahimo siyang dautan sa mga tao. Dunay mga panahon nga sa atong kinabuhi, daghan kaitang nahimo nga mga maayong butang sa imong sikataw. Apan ang mga maayong butang nga imong nahimo, ang kalisod, nahimong dili maayo para sa tao.
Maunay bugat. Maunay dako nga exam sa atong kinabuhi. Muna kung imo nang nasinatian karon, wala man katagda, wala man kapansina, wala man ka kumbaga gibutang-butangan ka, gidaog-daog ka, gipasanginlan ka, pasalamati si Lord. Aron makasapasalamat ka, ayaw to tanawa. Hinuon tanawa si Jesus. Nga bisan sa iyang gihimong mga milagro, gidawat niya nga panamas-tamasan lang siya sa mga tao. Wala gyud siya maghinambog. Wala siya mga kaigsunan mupataas. Nagpabilin siyang mapailubon. Mapabilin siyang mapaubsanon. O kanang maong kinaiya, mapailubon, mapaubsanon, ang makahatag nato ni ana ang balang espiritu. Walay lain nga makahatag nato ana ang balaan lamang espiritu. Mahinungdan ang tanang mga magtotoo. Kinahanglan maghari kanunay ang balang espiritu kaysa panahon nga mapuno ta kanunay sa balang espiritu. Ang kaniadto sakit alang nato nga gibuhat sa mga tao apan sa panahon nga mapuno tas balang espiritu, dili na ka masakitan. Mao hinungdan makadaig ug makapasalamat ka, ibin ang himaya samahan imo pang masinatian ug maunay na sinatian ni Esteban. Pero kung maghari gani ang atong kaugalingon, maghari gani ang atong pagkakita, magsalig sa mga butang o sa mga naa sa kalibutan, bisag dili pa kabutang-butangan, bisan kon dili pa kapasanginlan, dali kay kang masakitan. Mahinungdan sa kinabuhi ni Apostol Pablo, sa tanan nga naglutos kaniya, sa tanan nga mga tao nga mingdagmal kaniya, igsuon kos Ginoo, wala niya panumbalinga. Kay ngano man, duna say buluhaton, duna say mga trabaho nga dili niya kayang kalimtan og ibaylo lamang sa mga butang way hinungdan. Ikaw ug ako dunay tay trabaho. Una nga mga trabaho, mao ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo diha sa Pinoy-anan. Kung ang Kristohanon mga kaigsuonan nabatasan pa lang unta sa tanan, ang pagtudlo sa pulong ngadtos mga kabataan, pagkaninduta unta ang kinabuhi sa Kristohanon. Kay pagkaninduta tan-awon paminawon nga ang mga inahan, ang mga amahan mutudlo sa ilang kabataan sa pulong sa Dios. Og damor kang mutudlo, mauni bantay. Damor gani kang mutudlo, damor kang dunay makatunan. Og damor kang madasig sa pagtuon sa mga sulat sa balaang kasulatan. Matsalins ka, madasig ka. Apan kung wala kay kadasig, ang uban mahingon siguro gasa-gasa ra gyud ang pagtudlo, pastor. Dili na maoy rason. Kay ikaw ug ako, mga amahag inahan, gisugo na tadaan sa Ginoo nga ikaw ug ako mutudlo gyud sa atong mga kabataan. Kung ato nang itudlo ug ato nang buhaton mga kaigsuonan, bisan kinsa pa mga tawhana nga mosakit sa imuha, dili na nimo na
dili na makaapekto sa imo ha. Kay nga naman, na busy na ang imong nauna, ang imong kasing-kasing sa mga pulong sa Dios para sa imong pinuyanan. O damor ka nga panalanginan kung imo ning buhatog paningkamutan. Muna ako mga pagdasig, mga amahan, mga inahan, mayong gabi, mayong pagiguban ninyo diha. Katuna nato ang pagtudlo, pagbasa. Dili man gyud mga igsuon makaingon ang tanan, makahimo sa pagtudlo tungod kay dili tanan pareha og level. Pero sugdi diha sa pagtudlo, pagbasa. Dumalaha, panguluhi, giyahi ang imong mga anak sa pagbasa sa Biblia. Mas maayo na sila'y mga Biblia. Ako kamong gidasig, nga samtang kuyog pa ninyo ang inyong mga anak. Ug kuyog pa mo sa ilang kinabuhi. Kuyog pa ta sa ilang kinabuhi. Ato silang tudluan. Damortang magtudlo, damortang makakaton. Damortang makakaton, damortang masayot sa unahan. Unsay atong padulngan. Bulahan kayo ang Kristohanon nga nakasinati sa mga nasinatian ni Jesus. Si Jesus, gibiay-biay, gipanamastamasan, gibugal-bugalan. Si Jesus, gisampalong, giludan. Si Jesus, gipakawalay bili, gibutang-butangan. Pero ang tanan, nalmalipayon siya, nga midawat, nga maunay iyang masinatian. Si Jesus, mga igsuon, wala siya mo gamit kung unsa ang naa niya. Otoridad o gahom, wala niya gamita para ang mga tao nga nagdaot kaniya malaglag silutan. Yang gipakita nga kung unsa may atong nasinatian sa atong pagpuyos kalibutan, wa tay laing buhaton ang pagpasalamat, ang pagdaig. Aron magkapasalamat ta, aron makadaig ta sa mga nasinatian nato, mga igsuon, kinahanglan magkat-on ta ug atong batasanon sa atong kasing-kasing ang pagkamadinawaton. Sa ako nang gikaingon, ang tao nga naay pagkamadinawaton, dili gayon magpabilin sa kagulanan. Tinuod na, dili ka mapuno. Kung sa uban pa, dili ka ma-high blood. Kung kantigo ra gyud kang modawat, dawat. Kay maora magyunay pamaagi aron makapailob ka, aron makapaubos ka, sa ingon makahalad ka sa imong kinabuhi sa tanang panahon, sa tanang sitwasyon nga atong maagian sa atong pagpangalagad sa Ama. Sa inyong pamilya, na ang nang bana, na ng asawa, na ang mga anak. Kung nahimo silang instrumento aron ka sulayan sa imong pagtuo, sulayan sa imuhang pagkatinunan, just relax. O kaha imong mga kaigsunan sa pagtuo, o kaha imong simbahan, o imong mentor, pastor, relax. Usa ka na og oportunidad o panahon nga gipasinati sa Ginoo aron magamit nimo ang bungas palang espiritu. Damor nga imong makatunan og damor ka nga makasinati niini. Mga igsuon, damor kang mahimong masinangkapan. Damor kang mahimong mainandamon sa pag-atubang unya sa hukmanan. Bless kayo ka kung nagpabilin kang mapobsanon, mapailubon sa tanan nga mga sitwasyon. Una ako mga pagdasig, mga kaigsunan, kung unsa may inyong naagian, unsa may inyong
na sinatian karon unsa may inyong kahimtang mga igsuon kus Ginoo. Ako kamong gidasig. Dawata aron makadaig mo og makapasalamat niya. Nga mo nay maagian gyud natong mga lagad sa Ginoo. Ang uban mo ingon, dili ko kadawat. Dawatan na lang. Dili lagi ko modawat. Mahinungdan ang uban, mobiya. Kanang mga tao nga dili kadawat, mga tao na nga muana dayon, may pay mo backslide. Kana bitawng dili kadawat ang tao, luoy kayo. Lantawon. Luoy kayong paminahon. Mga tao nga white nakatunan. Mga tao nga dili gustong makakaton. O dili gusto nga matudluan sa unsay angay untang maagian sumala sa gihisgutan sa balang kasulatan. Kay kitang mga Kristohanon magkasinati man kita. Apan mao ni timan likod sa mga masinatian nimo nga mga pagsulay, mga antusunon, kasakitan. Suon ko sa Ginoo, di gyud ka angay mabalaka. Kay di gyud ka pasagdan sa Ginoo. Dili gyud ka biyaan sa Ginoo. Dili gyud ka niya kalimtan. Kung unsa man ang mga pagsulay, mga kasakitan, unsa man ang mga kabugaton sa time nga ikaw gisulayan, hinumdumi human anang tanan, dublib-dublihon ang panalangin sa Amahan nga iyang giandam sa imuhang pag-alagad, sa imong pagpadayon. Mao bitaw nang ang mga tao diha sa karaang panahon diha sa Old Testament, mga taong nakasinati sa dagko kaayong mga pagsulay, dagko kaayong mga panalangin. Itong hinumduman si Jose. Dili basta-basta ang nasinatian ni Jose. Kung dagko ang mga pagsulay, kinahanglan kantigo kang modawat. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, gidawat niya. Bisan kung patyon siya dito sa Jerusalem, importante pagbuot sa Amahan. Importante para sa atong Ginoo. Una niingon si Jesus, ang tao nga muluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang tao nga mawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton hinuon niini. Si David, dagko kay mga pagsulay si David. Kapila siya patyon, kapila siya bangkawa, kapila siya ilada, pero nagpabilin siya nga nagtamod sa dihog sa Dios sa kinabuhi siyang agalon nga si Saul. Dili lang si David, dili lang mga kaigsuonan si Jose. Kung imong tan-awon ang mga tao nga nahimong inila diha sa balaang kasulatan, mga tao nga gipanalanginan pag-ayo, nakasinati og mga dagkong mga pagsulay. Si Job, sa wala pa sila panalangin nakasinati silag mga dagkong mga pagsulay. Gawas sa panalangin, nakakita silag mga milagro. Nakasinati silag mga kahibulungan. Nakasinati silag mga kaayuhan. Na kanunay silang nagmalampuson nga mihatod kanila sa pagkamadagayaon. Pero kung sa usa ka tawo ang iyang isentro mga butang sa kalibutan, pagpaharuhay, pagpadato, mga kaigsuonan nga wa gyoy hinungdan, suon ko sa Ginoo, damo hinuon ang sakripisyo. Paingon hinuon
ang sakripisyo dili gyud mawagtang. Kanang pag-antos di na mawagtang sa mga tao nga nangandoy sa mga butang sa kalibutan. Ang kasamok dili mo biya. Ang kalaglagan mas midaghan kon sa atong pagkakristohanon mga butang maoy atong unahon. Mao bitaw na nga kanunay tang sulayon sa mga butang. Tiyalanta unya ingnon tas Ginoo. Ihatag nas Ginoo. Saka no? Kung gipiyalan ka sa Ginoo og butang unya ingnon ka nga ihatag nas Ginoo. Daghan kaayo siguro og mga hangyo dagway no. Lord, kuan ma Lord, ako bi ining pinangayo nimo. Ako biya ni nga kanang dugay biya gyud kaayo kung nag-antos ani. Unya sa kalit ingnon ka sa Ginoo nga ihatag na. Ihatag na. Bugat kaayo mga igsoon kon lisod magdesisyon kon ang kasing-kasing kanunay naas kalibutan. Mao bitaw nang si Abraham gisulayan siya kung andam ba siyang musunod bisan unsay isugo sa Ginoo kaniya. Sulayan gyud ta. Si Pablo mga kaigsuonan, ang nakanindot ni Pablo mga igsuon nganong nakaantos siya nganong dawaton niya kanabitang nakadawat siya. Usa sa mga gipakita sa kahimtang o kinaiya ni Pablo kana gyung pagkamainampuon. Kay unsa magoy giingon ni Hesus, pag-ampo kamo sa tanang panahon aron dili kamo madaog sa panulay. Diha gipakita nga mismo si Jesus nasayod siya og iyang gisuginlan ang mga tinun-an nga kamusulayon gyud mo. Apan makalabang mo, madaogon mo kung naamoy mga pag-ampo. Wala maghisgot mga kaigsunan ang atong Ginoo ba? Si Jesus nga ato ang manluluwas. Wala gyud siya moingon nga pag-ampo mo para walay mga pagsulay. Wala gyud siya moingon nga pag-ampo mo kay malikay mo sa pagsulay. Makasinati hinuon tag mga pagsulay. Kay diha sa ato ang pagkasinatis mga pagsulay, maklaro ang kadaugan. Maklaro ang kadaugan. Ang pagkaanak, ang pagkatinunan, ang pagkakristohanon, mas maklaro kung naay mga pagsulay. Diba? Sa imuhang simbahan, gisulayan ka. Siguro, gisulayan ka, ang instrumento, imong higala, imong igsuon sa pagtuo, o kaalagan sa Ginoo. Gisulayan ang imong gugma. Kung tinuod ba kang nahigugma sa mga tao, kung tinuod ba kang nahigugma sa mga alagad sa Ginoo. Mga igsuon, matag karon og unya, ikaw ug ako sulayon. Kini giklaro nga may katuyuan nganong kinahanglan tang sulayon. Sa panahon nga adunay mga pagsulay ang ato ang pag-alagad, ayaw kaluya. Ayaw pag-ingon nga dili na nimo kaya. Kay tinuod wala mangyud putay kaya. Kung wala pa si Jesus, di mangyud ta makakaya. Bisag usa ka gamay lang problema kung wala ang Ginoo, di gyud ta makalabang. Tinuod na Kay kung wala pa ang Ginoo mga kaigsuonan katong mga problema kaniadtong ginagmay, dako na kaayo na. Ang gamay nga problema perti ng dakoa kung wala si Jesus. Pero kung naa si Jesus, gamay o dakong problema
baliwala ra sa imuha. Nganuman, kanunay mangkang giyahan sa Dios. Kanunay mangkang pahinumduman sa Dios. Kanunay kang lig-unon sa Dios. Anak, padayon lang. Anak, paubos, pailob lang. Uban ang paglikay. Kay kon dili manggod ka pailob ug paubos, murag ikaw pa'y manulong, murag ikaw pa'y manghagit. Dako kaayong kapildihan ang taong manghagit. Dako kainang kapildihan. Pero kung gusto ka nga naay dakong kadaugan, pailob lang, paubos lang. Suod ka sa imong kwarto, dayga ang Ginoo. Ayaw na agod ang mga tao nga diin ka gisulayan. Ayaw na sila. Una ang naay mensahe ang Dios. Naay mensahe ang Dios nga bisan unsa nga mahitabo naa siya aron tabangan og proteksyonan ka sa iyang pagkagamhanan. Di ka niya pasagdan, di ka niya talikdan, kay mahal ka. Kung ikaw karon gisulayan sa imong bana, kung ikaw karon gisulayan sa imong asawa, gisulayan sa imong trabaho, sa negosyo, sa imong income, sa tanan nga mabahin sa imong kinabuhi, kung gisulayan ka, ayaw tutok sa mga pagsulay. Aron dili ka maluya. Tutuki ang Ginoo aron makapadayon ka. Tutuki si Jesus nga bisan gilangsang sa sakros mga kaigsuonan. Bisan siya mga kaigsuonan nga gidaog-daog gibutang-butangan siya. Nakalahutay, mipadayon siya. Kay nganuman ang iyahang gitutukan ang mga plano sa Dios, ang mga mensahe sa Dios. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi, mga igsuon. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Ang Dios magpanalangin kanimo. Mayong gabi ni Sister Violio nga nanukad sa South Korea. Tagya, mayong gabi. Musta man ka diha, sis? Ang Dios mag-uban kanimo. Giampingan ka. Si Gina Kamahalan, maayong gabi, Pastor. Maayong gabi, mayong pagpaminaw ni Gingging Simbron. Si Ilin Baho ug si Pili Impes. Mga igsuon, akong mga pagdasig sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Bisihon nato ang atong una-una, ang atong kasing-kasing sa mga plano sa Ginoo. Tipigi ang mga saad sa Dios, matagkaron og unya. Batasana ang pagtipig niini. I-apply samtang buhi pa. Samtang nag-uban pa ta. Mga igsuon, kanang mga pagsulay, normal na siya. Ang abnormal, kanang walay pagsulay. Unang ayaw hilaki kung gisulayan ka. Hilaki hinoon. Kanang bisan unsa pa ang imuhang mga nasinatian, imong naagian, giampingan gihapon ka. Ayaw paghilak anang mga kabugaton, kaluyahon, at is normal. Normal lang yan. Tuhilak ta, kay bisan unsa pa gipangga gihapon ta.
sa Ginoo. Unsa gud ta nganong giatiman ta niya? Kinsa gud ta nga giampingan ta? Dayga ang Dios. Imagine na, sa kadaghan nga mga katalagman sa kalibutan karon buhi pa ta. Gikan pa sa ato ang pagkapanamkon diha sa tagsa-tagsa, diha sa atong tagsa-tagsa kainahan, diha sa sabakan. Angtod karon kita sa Dios padayon giatiman. Ngano tutukan man nato ang mga pagsulay nga normal ra man na. Ngano tutukan man nato ang mga taong nahimong instrumento aron ta sulayon. Pasalamatan nato ang Dios sa tanang higayon. Bisan unsa ang mga sitwasyon, wala ta niya biyahe, wala ta niya buhi. Padayon ta niyang giatiman, padayon ta niyang giproteksyonan. Muna nga mga kaigsuonan, akong mga pagdasig nga dili gyud ta angay maguol, dili ta angay maloya, kay ang atong Ginoo nag-uban nato. Nag-atiman nato mga kaigsuonan adlaw ug gabi para makadaig ta niya, para makapasalamat ta niya. Minaw tag-awit mga igsoon, wala ko niya buhi. Si Randy Putin, maayong gabi Pastor, God bless, watching from General Santos City. Si Ruth Suson, good evening Pastor, watching from Apollo Beach, Florida. Sila mi padayon ragyod ta ani Pastor, bahalag daghang mga pagsulay. Ayaw nang bahala, normal ragyod na. Kay kanang mayong tang bahala manggod, kanang muraog pugos na tas pagdawat ba. Ayaw pugsa ang imong kagalingon, tudloi hinuon nga kana maogyoy atong masinatihan. Si Ruli Caniete, Solidad, salamat sa mga minsay Pastor, God bless to all family. Salamat sa Pastor sa pulong sa Ginoo, pagkanindot sa pulong sa Ginoo from Saudi Arabia, Jihad. I miss you all, gikan ni Sister Violi. We miss you, Sister Violi. Tanan nga mga gipasinati, nga gipaambit, imong gugma sa buluhaton, dili na kalimtan sa labaw natong makakigao. Wala kalimti sa imong igsuon, wala kalimti sa imuhang igsuon, ibin sa akong kasing-kasing, sa akong hunahuna, uban sa akong pamilya. Ang imong gugma sa Ginoo, dili yun na kalimtan niya. Mayong pakig-uban ni Alex Ganso. Salamat Pastor nga dunay pagdasig ni ining katapusang mga adlaw. Salamat sa minsay Pastor, pagkanindot sa pulong sa Ginoo. Si Maribik Dayangko, Pastor, picture nako, kinabuhi nako sa akong grabe ko kakugihan hangtod karon. Unsay gusto nako mo? Unsay sa mani? Pastor, picture nako, kinabuhi nako sa Ginoo. Grabe ko kaagi hangtod karon. Unsay gusto nako mo surrender. Si Eli Rose de Petilia, salamat sa pulong sa Dios Pastor. Ngay mong gipaambit nimo karon, makapalig-on gyud sa amuan. Wow, salamat sa Ginoo. Si Yam Wanit Onit, salamat Pastor sa mga pulong sa Ginoo, luyo sa pagsulay ang akong naagian karon, wala gyud ko pasagdis Ginoo. Iya kong gipalangga, wala ko niya
gipasagdan. Yes, Father God, salamat sa pag-amping o pagpangga kanamo. Ipangga man kita sa Ginoo mga kaigsuonan. Una nga, wala tay laing hisgutan dapat ang pagkamaayo sa Ginoo. Kanang mga mensahe nga makapabugat nga makapalibog, dili nato na tagaan ang pagtagad o panahon. Kumbaga dili nato na entertainon. Atong entertainon ang mga saad sa Dios, mga mensahe sa Dios, mga pagtulunan sa Dios, mga plano sa Dios, mga pasidan o pahimangnog sa lahat. Kay diha ta makabaton og kasiguruhan. Mayong gabi ni Adonai Pitsarat, mayong gabi ug sa tanan na minaw. Salamat Pastor sa mensahe sa Ginoo. Pinaagi kanimo. Salamat sa mga pagdasi. God bless you Pastor sa imong pamilya. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Si Antonio Matugas, good evening Pastor. Mayong gabi watching from Cavite. General Trias. Maudjod Pastor ang pagsulay nga yabi para malampuson ta sa grasya sa Ginoo. Tinuod yun. Si Gingging Simpron, dili jud tuyoon Pastor, muhilak jud ko. Lalo na kung nindot kayo ang mga mensahe sa Ginoo. Tungod na kay naa nimo ang balang espiritu. Dili man gud ta matandog kung wala pa ang balang espiritu. Kaniadto hilasan ta. Ngilngigan ta, di taganahan. Pansadihang na nato malang espiritu, mga mensahe nga gikan sa Ginoo, makatandog kayo. Salamat kay sa Ginoo nga iyatang atiman. Tanaw maragod. Daghang kaita nga naagian nga muratag nalisang, muratag kanang nataranta, apan karon tanawa. Ang pagpangga sa Ginoo, ang pag-atiman sa Ginoo, wala ilayo niya sa ato. Anong dili man taka salig sa Ginoo? Nganong dili man nato i-enjoy ang atong kinabuhi diha sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, sa pagtuman sa pamaagi sa Dios. Just enjoy. Usa sa mga pulong gyud nga angay nakong idasig kanino, katuni ang pagdawat. Nga mo gyud ay atong masinapian. Dili gyud malitihan. Si Chari Dagansina, maayong gabi sa imo Pastor. Salamat, maayong gabi. Laban lang jud ta ani Pastor sa mga trial life. Normal lagi nang naay trials. Normal, just relax. Wa ta pasagdahi sa Ginoo. Wala taniya talikdi, wa taniya pasagdahi. Ang saad sa Ginoo nga makalahutay hangtod sa katapusan, maluwas padayon jud ta. Unang magpabilin tang mapabsama, magpabilin tang mapailubon. Kay sigurado ta sa Dios kita atimanon. Kung sa gingon, ang magpaubos ipataas, apan ang magpataas ipaubos. Kinsa man tong mga tao nga naay katong mga nagpataas, di ba katong mga tao dunay gipangsaligan? Katong mga tao nga wala magkinabuhi diha sa pagtulunan sa Dios. Ato silang iampo, ato silang danon sa mga pag-ampok atong hangyoon sa Ginoo. Nga ang Ginoo mutabang nila ug muusab nila sama sa atuan. Si Diana Mary Tilin, maayong gabi, Inday Barcuma. Good evening Pastor, watching from Cagayan de Oro City. Matut pa nga makapadasig makapalit ko. Sister Rose Datuon wa evening Pastor, please greet sa akong kauban diri Pastor. Si Carol Manaid, salamat, God bless. Mayong gabi Sister Carol, kumusta mo diha sa Malaysia? Ampingan mo ni Lord
ug ang Dios magpanalangin kanimo. Si Pas Rosalyn Aquino, ang mga pagsulay maoy makahatag natog kalig-on. Salamat sa pulong sa Ginoo. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Si Jiha Laginon, good evening, Pastor, watching from Davao. Si Jake Dinipol, request awit makalangit na sana kaya ko. Doon na pa'y mga awit diri nga ako ang giandam apan wala na nako mapatukar, no? Wala na nako mapasod. Sige. Si Rolly Kaniete, ando na'y dalang panan. Ako na ni napatukar ka ganina. Atong oras alas 8:26. Mga igsuon, manamilit ra ko og sayo. Tungod kay doon ako'y buhaton. Niya ugma uban-uban gyapon ta sa atong programa. Akong mga hangyo o mga pag-ampo, ipigi ang saad sa Dios. Kinabuhi ang pulong sa Dios. Bisan asa ka, muuswak na kita. Kung ikaw ug ako mo kinabuhi ra gyud uyon sa mensahe sa Ginoo, di gyud lagi ta pasagdan. Pamaganita niya pasagdi katong wala pa ta makakaton. Unsa pa kaha na kita nakakaton na. Nakadakat una ta sa mga mensahe sa Ginoo. Labaw nga dili ka pasagdan. Labaw nga dili tan iya. Iyan. Magampo ta mga kaigsuonan o atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Magampo ta mga igsuon og dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Ako apasing basahon ning message diri. Sa message diri. Si Fidel Rosario Kiring, maayong gabi, watching from Katublihan, Hinunangan, Southern Leyte. Salamat kay live na po nakapamati mi. Si Balot Noypi Kaniete, maayong gabi. Salamat kayo, Pastor, sa mga pagdasig. Mas lalo kong malig-on kay ana ka Pastor, naghatag og oras para maghatag og kalig-on kanamong tanan. Ika ni Gingging Simpron, salamat kayo. Si Jowen Mohilo, mayong gabi, subo lang pamalandongon nga kon mag-share tagpulong sa Dios, ibasrata sa mga dili magtotoo. That is normal. Normal mangguna. Kapila naman ta ana gipasidadan. Kapila na ta gipahinumduman ana sa Ginoo. That is normal. Dili normal kanang nagwalita nga wala ginisaway nga dili magtotoo. Kay ang nahitabuan na murag nag-uyon-uyon kata nila. Magambot ha. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang mga pulong nga milig-on sa amo ang kinabuhi, nga mapasalamaton, nga kanunay kaming andam sa pagpasalamat o pagdaig kanimo. Salamat o Dios sa imong pagtipig. Salamat o Dios sa imong pagkatiman kanamo. Ikan kaniadto hangtod karon, padayon mo kami giubanan. Mga panghitabo o Dios sa kalibutan, kanunay mo kaming gilayo, kanunay mo kami. Laygon ang Dios mga kaigsuonan, kini inyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan.